Balak sa online class. Naglibog ko kung unsa akong unahon usahay. Zumba, budjod o sugo ni nanay. Sabayan pa sa signal nga gapatay-patay. Kining akong pag-eskwela ba ako mulahutay? Naiuban sa Zoom kay si Crush ang tutokon. Naiuban sige online class, walay ligo-ligo kung walay kaon-kaon. Tingbon ang pamahaw ngadto sa panihapon. Makaapas lang sa klasita ng sakripisyo pagahimoon. Naiubang estudyante murag na manggite para makakuha og nindot nga signal mo sa kapas sa lubi. Pag-abot sa exam, makapamalikas ka usahay. Tungod sa signal nga gapatay-patay, panagsa ang brownout mo sabay. Ang online class, lisod kayo alang ka na mong mga pobre. Ang pagpalit og sudaning giregister na lang si August or 50. Gasto kayo sa load og signal, hinay kayo. Ana ba kahay makatunan ang mga estudyante sa ingon aning senaryo? Radio Bisdak 106.1 Radio Bisdak.